Mo ni shot, pre. Pinahubog din ko benda. Pre. Grabe. Di masyado, pre. Nga ba na maanak ka ng kamuti? Ah. Sus na nga Di ko hubog benda, sa pre. dilang pinalit. Oy, unsa man? Ay, ang manok ko pa, gikawat. Imo hadin Sana manok. man ang sitwasyon na. Mo hadin manok kuha manok. Ako ang manok. Paminaw. Ginamay ka dalas manok. Di ba siya? Yan, Kaya dalas manok. manok. Yan, manok. Di mo na mo ha. Ay, kinuha niya. Kuha ni manok. Kinuha nangahubog po mundo. Sigurang surang dia. Oh, nangahubog. Shot to shot. Inom tagal. Mo apil na kong inom. Mahubog po taan ni Udo. Mahubog po taan ni Udo. Mapatigulang na ko Udo. Imna malala. Dahil inom sige. Pao na lang manok. Ay, pati man yung isuga Udo. Dinalang ko ani Udo. Dinalang niya usama ni ato ni husayon Udo. Unsay sayon? Husayon ta ni. Kay ako man yung pinalit. Ay, husay-husay kayo nakasiyas na Sige na lang. Kay mga kababayan naman punta. Pero ayaw na lang ninyo. Ayaw mo ni pre, Opo, shot, pre. Ay nalang po to ha. Hindi to ano, hindi to.